World Health Organization this morning has classified processed meat such as bacon and sausage as carcinogenic, directly involved in causing cancer in humans. Processed meat is clearly linked to an increase in cancer. Hot dogs or bacon could be just as dangerous as smoking cigarettes. Unsa galiingon sa World Health Organization nga kini di ay mga prosesong mga karne, hot dogs o uban pa mga igsoon, directly involved in causing cancers in humans. Posibilidad igsoon nga kini siya mao'y hinungdan nga adunay daghan nga naigo hilabi na ang gitawag og kanser. Ug sumala usab igsoon nga kining mga hotdog, bacon ug uban pa mga kaigsuonan nga mga proseso nga mga karne karon just as dangerous as smoking cigarettes. Ing ana kakuyaw ang igo aning mga prosesong mga pagkaon karon. Maunay hinungdan mga kaigsuonan nganong gihatag sa Dios kining gitawag og health reform. Ug maunay panawagan sa Dios ng Leviticus kapitulo 11 ato gyud ni siyang undangon na. Tungod kay ang panawagan sa Dios mubalik gyud kita sa orihinal mao ang Genesis 1:29. Ang hinungdan nganong gihatag kini nga kahayag nga ni kanato mga kaigsunan tungod sa gugma sa Dios nimo ug nganhi kanako musugot tag sa dili igsoon mauni ang pinakahinungdan sa tanan tungod kay love kaayo ta sa Dios niya pa igsoon. The life God has given on health reform is for our salvation and the salvation of the world. Sumala sa CMA 32 paragraph 1. Kini di ay kahayag sa health reform nga nung gihatag sa Diyos nganhi kanato. Tungod kini. Kaluwasan di ay kini. Ngadto una sa katawhan sa Diyos o ngadto sa kalibutan. Mao ni siya hinungdan. Kay nakita sa Diyos kaniadto pa lang. Na wala pa kita nga tao karon sa atong panahon nga magkagrabe igsuon. Nga kining mga pagkaon nato karon. Mao'y hinungdan sa nagkanalaing mga balatian. Dili ta maluoy mga kaigsunan. Hilabi na sa mga ginikanan, mga inahan. Natingala ta nga nganong ang mga anak karon sayo pa lang, naa pa lang sa pagkamubo sa ilang pangidaron. Pero ngano man nga naigan na og balatian. Tungod sa mga gipangkaon. Mauni ang panawagan sa Dios nimo ug nako. Kung tinuod nga nahigugma ta sa Dios, ato usab pagatumanon ang iyang balaod. Matod pa niya igsoon, He desire us to be faithful stewards, for ye are the temple of the living God. Kung imong gibati igsoon, nga kanang imong lawas templo sa Dios, palihog igsoon, higugmaa ka na. Kay gihigugma usab ka na sa Dios. Hinahanglan yun kita mutubag sa panawagan. Igsoon, hinumdumi ang pangalan nga Seventh Day Adventist. Hinumdumi pag-ayo. Unsa ka pinasahi ini nga pangalan. Matod pa din Seventh Day Adventist have been chosen by God as a peculiar people. Pag musulti tag peculiar igsoon, musugot tag sa dili. Dapat yun lahi yun tas kalibutan. Kung ang kalibutan adunay mga sakit nga nagkalalaing mga sakit. Kung gipang high blood na sila. Kung sila naigaan na sa diabetes. Kung nanga-stroke ang kalibutan, dapat ang katawhan sa Diyos dili sama sa kalibutan. Ug matod pa dire, separate from the world by the great cleaver of truth, He has cut them out from the quarry of the world and brought them into connection with Himself. Gusto sa Diyos na kining atong lawas, isip nga iyang templo. Kung kiniman naman saan og nahugawan kaniadto og nang igo sa baratian kaniadto, kung ikaw giayo sa Dios musugot kag sa dili igsoon tungod sa maayong panglawas, gusto gyud niya nga mas mulalum ang imong connection ngadto kaniya. Kana ba wala tay balatian? He has made them His representatives and has called them to be ambassadors for Him in the last work of salvation. Makauulaw igsoon, di ba? Na gusto sa Dios nagpailata nga Seventh Day Adventist apan mga masakiton ta. Dili na mo'y tinguha sa Dios. Lahi lagi ta nga katawhan mo ni gusto niya. Ug matod pa niya, the greatest wealth of truth ever entrusted to mortals. Tiaw mo na kung saka pinasahi ta nga katawhan. Unya ato lang ni siyang tamay-tamayon, pinaagi sa dili pagtuman sa iyang balaod.
Hilabi na balaod sa mayong panglawas. The most solemn, hinumdumi kini nga pulong, the most solemn and fearful warnings ever sent by God to man have been committed to them to be given to the world. Igsuon. Sige, daghang tag mga literature evangelist. Sige, tag paghatag og mga libro about sa mga health. Pero kita mismo, wala nag-a-apply ni busa ang panawagan sa Dios. Kinahanglan yun nga mangayo tagpasaylo og mubalik ngadto kaniya. Hinumdumi igsoon kini. CD 22 paragraph 2. Gipadanag sa Ginoo ang kahayag ibabaw kanato niining katapusang mga adlaw. Aron ang kangit-ngit o kasubo nga natigom sa nangaging mga kaliwatan tungod sa makasasala nga pagpatuyang. Sa pipila ka bahin mapakas o aron maminusan ang sunod-sunod nga mga kadautan nga miresulta tungod sa walay pagpugo nga pagkaon ug pag-inom. Gitugutan sa Ginoo nga mudanag nga kahayag tungod kay nakita niya yang iyang katawhan nagpatuyang gyud igsoon apan iyang gihatag kini para maputol ni nga pagpatuyang. Kung gusto niya nga makaalagad yun ta og insaktuhay ngadto sa iyahang atubangan. Ang tanan nga nakadawat sa Dios no kinaya makalingkawas gikan sa pagkadunot nga naa sa kalibutan pinaagi sa kaulag. Imposible matud ba niya? Alang ni adtong nagapatuyang sagana nga makabot ang Kristohanong kahimpitan. Igsoon ko kang Kristo. Human nga na dawat nato ang kahayag hilabi na sa health reform. Na gusto sa Dios nga atong walon kining mga makataot sa tong lawas apan nagpatuyang gihapon ta. Musugot kag sa dili igsoon law lisud gyud matud pa sa it is written lisud makabot ang Kristohanong kahimpitan. Alburito may imong ulo mintin. Kanang masakit ka igsoon ako nakaagi gyud kog sakit igsoon. Nga nakaingon gyud ko nga maunay magdala nako ngadto didto sa kamatayon. Dili tin-aw ang imong panghuna-una. Gitugutan sa Dios nga ang kahayag sa health reform mudan-ag ibabaw kanato nining katapusang mga adlaw aron pinaagi sa paglakaw diha sa kahayag makalikay kita sa daghang mga peligro nga atong atubangon. Nakita sa Dios nga peligroso gyud karong panahon na. Sama sa kong gikaingon kaganina, daghan karong mga bata pa lang sa sayo namatay. Kung atong paminawan ang balita mismo diri sa Pilipinas, daghan karong mga bata na igo na igsuon sa gitawag og sakit sa bato. Tungod igsuon sa kakulang sa pag-edukar ug dapat gali numero 1 tang mga Adventista ang aduna gyoy mensahe nga maoy mohatag ani sa kalibutan. Kita maoy magakahayag pagadan-ag ngadto kanila igsuon. Si Satanas nagabuhat uban sa dakong gahom aron dad-on ang mga tawo ngadto sa pagpatuyang sagana. Pagtagbaw sa mga hilig o paggasto sa ilang mga adlaw diha sa walay paguna-una nga kabuang. Iyang ginapakita ang mga pangdani sa usa ka kinabuhi nga puno sa hakog nga kalipay ug unudnong pagpatuyang. Apan ang pangutana igsoon. Human nga atong naangkon ang mensahe sa Dios. Ananglitan mao man ni ang sugilanon no. Nagmasakiton ka. Nagkaroon ka ng malalang sakit. Nung narinig mo yung health message, no imong na natun-an ang mensahe sa mayong panglawas, nag-usab ka. Karon kay naayo man ka. Sa dihang naayo na ka, nibalik ang imong kana. Sa pagkaon sa unod, unsay mahitabo mga kaigsunan. Niya mga kaigsunan. Kung human sa daghang kahayag nga gihatag ang katawhan sa Dios magpadayon sa sayop ng mga batasan, magpatuyang sa kaugalingon ug magdumili sa pagbag-o, sila magaanto sa sigurado nga mga resulta sa paglakas. Muni usa igsuon. Kung determinado sila sa pagtagbaw sa datanggana bisan unsa pa ang bayad, ang Dios dili sa milagroso nga paagi magluwas kanila gikan sa mga resulta sa ilang pagpatuyang. Sila mohigda sa kasubo. Sa diha nga gihatag ang health message unya nagpaisulabi lang gyapon ta sa ato ang gana. Kay di man gid mapungnan. Ang mahitabo igsuon mohigda gid ta sa kasubo. Kadto mo pili nga mahimong mapanghason nga nagaingon, giayo ako sa Ginoo dili na kinahanglan pugnan ko ang akong pagkaon. Tungod kay giayo naman ko sa Dios nganong ako pa man siyang ipadayon. Makahimo ako pagkaon ug pag-inom sumala sa akong gusto, dili madugay manginahanglan
sa lawas ug kalag sa gahom sa Dios nga nagapahigli. Tungod kay ang Ginoo mapanguron nga nag-ayo kanimo, dili ka magunahuna nga mahimo nimong iuban ang imong kaugalingon sa mapagpatuyangon sa kaugalingon nga mga binuhatan sa kalibutan. Buhata ang gisugo ni Kristo human sa iyong pag-ayo, lakaw ug ayaw na pagpakasala. Juan 8:11. Ang gana dili dapat mahimong imong Dios. Igsuon ang unag yung temptation nga giatubang ni Kristo pagkaon. Pero nahimong nagmadaugon si Kristo. Kung maon ni ang gahom na gusto niya ihatag nimo og nako kung gusto kita mosunod nga na kaniya. Ako masahon sa English, appetite must not be your God. Ang hinaot ko mga kaigsunan. Karon sa dihang mamatay ta igsoon, abi ninyo daghan gyud mahitabo nga kung mamatay ta og sayo tungod sa ato ang pagkagahiag ulo, pasayloan na lang gyud ko sa term. Daghang kaayo ta nga makawatan. Kinahanglan makabaton og kahibalo, may tungod sa unsaong pagkaon, pag-inom o pagsinina aron mapreserbar ang panglawas. Pati pagsinina igsoon apil diri. Ang sakit mo ay resulta sa paglapas sa mga balaod sa panglawas. Hinungdan igsoon nga nung magkasakit ta tungod sa paglapas nato sa balaod sa panglawas. Sama sa akong gikaingon, dili lang pagkaon, pwede kulang kas tulog. Daghay mga nag-change og lifestyle sa pagkaon, sa ilang diet, pero ang tulog nila kulang igsoon. Ang atong kinibunga sa paglapas sa balaod sa kinayahan, ang atong unang katungdanan, usa ka katungdanan nga atong nautang sa Dios. Sa atong kagalingon ug sa atong sikataw. Maong pagtuman sa mga balaod sa Dios nga naglakip sa mga balaod sa panglawas kung kita masakit, nagapahamtang kita og bugat nga palasanon sa atong mga higala ug naghimo sa atong kagalingon nga dili takos sa pagtuman sa atong mga katungdanan ngadto sa atong pamilya ug mga silingan. O kung ang sayo nga kamatayon mo ay resulta sa atong paglapas sa balaod sa kinayahan, nagadala kita og kasubo o pag-antos ngadto sa uban. Amahan ka, inahan ka, o anak ka. Sayo ka namatay, dili pa untana panahon nga namatay ka. Igsuon nagadala kita og kasubo o pag-antos ngadto sa uban. Gikawatan nato ang atong mga silingan sa tabang nga angay unta natong mahatag kanila sa pagpuyo. Gikawatan nato ang atong pamilya sa kahupayan ug tabang nga mahimo unta natong mahatag kanila ug gikawatan nato ang pinaka kuyaw igsoon, gikawatan nato ang Dios sa pag-alagad nga iyang ginapangayo gikan kanato aron mapadayon ang iyang himaya. Nan dili ba kita sa labing daotang kahulugan nga malapason sa balaod sa Dios? Dili sa tanang panahon ako makahatag og mensahe, instrumento lang ko igsoon. Gibasa lang nako ang gisulat usab sa atong propeta nga gipahayag sa Dios ngadto kaniya. Igsoon, sa dili madugay, maimplementar na gyud ang gitawag nga sandilo. Andam na kana. Apan gusto sa Dios nga sa dili pa kini mahitabo, kita malimpyuhan gyud kining atong mga templo. Igsoon, pinaagi sa pag-undang sa pagpatuyang sagana. Gusto sa Dios nga mapreserbar ang atong lawas niining katapusang kapanahonan. Nang hinaut ko mga pinalanggang mga kaigsunan. Kung love nimo ang imuhang lawas igsuon, palihog igsoon. Ampingi ka na. Tungod kay mas love sa Dios kanang lawasa o gusto sa Dios nga mopuyo diha kanimo. Akong sabon, gusto sa Dios nga sa ikaduhang pagbalik sa iyang bugtong anak nga mao si Kristo, ikaw gyud iyang makaplagan o gusto niya ikaubang ka didto sa langit nga purianan. Kung may akong buhing pagampo niining katapusang mga adlaw, ang Dios magapanalangin kanatong tanan.